guys, welcome to my vlog. So karon ang baboy dito itulog na abot ka nga wala na siya galipong. Bitaw. Maglungag na ta, may nang ready ta kay girls. Baya ta sa una. Pag-focus na sa gold eye, ano sige pa cute diha. Dali ay imong lihok. Basta mapakdoyan tika. Smile sa tatiring gabi karong dugay ta matiguang. Padong nami ani sa langit, bitaw. Kasugan mo supsupan ang manggamin oy. Supsupan man gid maayo. Pilit maapil na ang lisurong. Kana bangit ka na ako kalimtan ako nimo ba? Sana kayo rin. Atik-atik pero kinig na ito. Kuyawa sa relasyon sige rin hungit-hungit. Doon kayo mas hulmigas anak, mga tuljud mo lambot sa bugan. Bitaw, dili jud mo magot man anak, pero bito ko lang ta. Ato sampahimuslan atong pagkabatanon, kay inikatiguwang nato, Ming. Murag dili nagay ko ni mahungitan, imuhan akong naparawon o kanang bitlokon lagi. Naabot na giting karonta sa akong isla, kaputi pa silay-bay puti pa sa akong future ba? Bitaw, mga una ka ninyo, pinupira ni siya with good people around us. No hate, just love with good intentions without criticisms. It's so nice spending time with people with no hatred. Walang pa-victim. Bitaw, sana all English. Kaya nagsabot na mo no, kaya ako wala agad. Bitaw, maglangoy-langoy na inyong sirena ha. Katanawon ka mo kung saan paglangoy-langoy sa tinuod yun ng sirena. Langoy day, ay pakawawi atong lahi ba? Kadagan bas chokoy nga akong kakuyog ani na ay chokoy nga bata, chokoy nga dako. Nasi, ano sa kababoy nabuhi pa man day ni. Mabalik tas na ikaon mabalik ko sa lamisa, may dito kay daghagkaon, na ilitsyon nga naghapa, o dito tas dagat, na isa kababoy wa, pag itintaw na luto na dito, naglangoy-langoy pa. Saon man pag-diet na to ani bali 1/4 ang takong kaunon pero mag-jud na da usa na lang ka kilo karong nabitaw. Kadhana sa reglango dre mo apil man sa dugkit sa lechon. Unsa man lang nga gusto kay mo kang sumsuman. Mabalik na kita ilang langoy nga daw bao-bao. Saon maoram gid atong talent. Paano ra gid ka. Guwapa ra man gid ta guwapa. Mara gid atong gihatag sa Ginoo. Paano gid mo ana. Sa tsura na lang dito magdaong. Sana all. Ming, taro nga daw na pag-video Ming, nahihirapan ako sa kalisod, nalilipong ako. Mag-relax sa midring kapita. Amo naman naulog ka ng kanusa ka ha, may mabutan. Bitaw Ming, kanusa ka mabutan, kaya ako marag dugay-dugayan ko nabutan. Bakit sayang, bakit ikaw? Char, bakit? Sana all. Di bibitaw sayo, laging ikaw, kuyawa. Ay, nagdugay-dugay itong hukasan na imong t-shirt. Bitaw, ato sang hatdan ang atong pinalanggang pinakabuutan niya lalaki sa tibok kalibutan. Kuha og mahala ning akong gidala. Pagdali ba? Huwag namin plano maligong dagat, diri naman Sofia sa Santa Fe, sobra ka-affordable niya, limpyo pa. Nindot kaayo dadon inyong mga junakis, mga silingan, o inyong mga kamarites, nindot imarites diri kay sobra kamingaw. Kidisplace ako akong barko diha ha, kay dinamgot kay ko sa balay, nanamgoy 20 dito. Sobrang ganda ng lugar, yung tipong gusto mo na lang magstay, kahit ang sakit-sakit na. Ouch! Dili mag-imot-imot ba? Nga magunit ka sa kakahon nga Red Horse or Emperador. Kas isipin mo kung saan ka nagkulang, ba't ka niya iniwan? Ang mga puya nalingaw in town o ligog dagat, mga sipat kaayo, wala planong paulit. Si Kier, si Babang Guwapa, si Lula, Velma, si Carl Jake. Char, pangangayon kayo maglangoy-langoy ba? Kung ano, magkabok-kabok pag in town. Nya.
Wala naman plano mo hawas dira. Ari pa ako mga katyaan, naglangoy-langoy. Ari pa ako ng manghod, nawa na sakto sa bulan. Batang tiguwang. Kuwang magod siya sa bulan mo, naing ani ni siya. Tanawa, nagringan. Saan siya klase nga isda? Uy, nindot kayo kay katambok. Nindot kayo siya sa baong ba? Ali, may kasulda na natong Oremus. Bitaw. Maghabol-habol kita, Ming. Pag mahabol mo ako, kainin mo ko. I mean, kamangin mo ko. Ay, kapuyag, Tagalog ay makasalaman ta. Sino ko ngayon dyan? Kuya, was dagat o kanang baso eh. Puti pa man sa akong kaugmaon. Bitaw. Ang samantang mga tiila day, murag til manas baka. Kagana ba 5 centavos o mga 10 pesos. Walang nasaktan o napahamak sa video na to, talagang ginusto niya yan. Nag-uulo ka. Sorry ka. Tara. Nya. Nyahi ka pa?